sila kalipay sama sa alak. Sa Diyos ikaw ay kalikot. Kaniya ang ato ang paglaon. Makayara, makayara, lagi makayara, makaya nato ni lang
buntag sa tanan, mayong buntag sa gikatirahan to diri, mayong buntag. O bisan pa sa mga nadira sa live. Hello everyone, mayong buntag dira. I hope nga namo sa inyohang mga lingkuranan, prepared inyohang mga TV, inyong mga laptop para mo madayeg sa Ginoo, magtindog tang tanan bisag narata sa itong mga balay, even sa mga tao no nga naa diri atong himayaon ang Ginoo. So karon na may introduce nga song. It's a song nga bisag niagi pa ang bagyo, niagi pa ang kalisod. Di ba kita man siya tanan no, naagian magidana. Niagi o ka ng kasakit, kanang nadyo'y season sa tong life pa, inana. Pero ang Ginoo, matinud-anon gihapon. Amen? Kisay mo to, ang Ginoo, faithful gihapon sila kinabuhi. Amen! Amen. So karon atong isyagit nga makaya ra. Tingnan mo tapad. Kaya ra. Kaya ra! Kaya ra. Kaya ra! Kaya ra. Kaya ra! Amen and amen. Come on. Kipali mo, nakasakit o kalisod, human sa dako na unos, may pulong na mga unakoy sa mga pagkantos.
kabuntagon nga sa atong nagian, pero nagapadayon kita sa pagpakpak, pagdayon, pagsinggit sa ngalan. Kay giingon sa Isaiah 43 verse 21, the people I formed for myself, that they may proclaim my praises. So magpadayon ta sa pagdaig sa Ginoo, kay kung nakailang ka sa Ginoo, diha makita kung unsa ka o mudaig kaniya. Imo siyang daigon sa pagsakit or either sa pagsayaw ug unsa nga mga pamaaging sa imong pagdaig diha kaniya. So magdaig ta alang sa pagpasalamat nga naa ta karon nagtindog karon pangutag. It was a very good message, no? And this morning, we are going to introduce mabag-o nga kanta. This is a song that the Walay Gambalay team made, and it was a revelation from the Lord. Sa kaagi na to, gani sa Odette, COVID, and it's not just that, okay? Sa imong spiritual nga aspeto po, pwede ka mo bati og kagutom, pwede ka mo bati og kaluya, pwede ka mo bati og kasakit. And it's okay to acknowledge. Pwede ra ka mo angkon igsuon mo duol ka ni sa Ginoo man ka, Lord. Bugat ang akong kasing-kasing karong adlaw. Pero bisan pa man, bisan sa kabugaton na akong gibati, Lord, ikaw, you are my rest. Ari ko mo pahuway nimo Ginoo. Nana gisulti na sa Exodus 34 tamis jud kay ang pulong sa Ginoo ni ana siya nga, my presence will go with you and I will give you rest. Nang gubot imong utok, I will give you rest. Bugat imong kasing-kasing, I will give you rest. Kung wala kay kanta nga makanta, I will give you rest. Amazing. As we sing this song, let us lift our hands. You want to cry out to God? It's okay. You want to dance? It's okay. Wherever the presence of the Lord is, there is rest and there is freedom. Amen ba mga igsoon? Sa walog sa kangingin, nawanan o pagtuog pagsali. Bisan pa ikaw ang dalampanan, bisan pa ikaw ang mong dagana. Nagtutok sa among nasod, ang imong kamot nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, ug dili minimo Agimi kagutom, ni agimi kasakit, naglakaw sa walog sa kangit-ngit, nawanan o pagtuog pagsali. Bisan pa ikaw ang dalampanan, bisan pa ikaw ang mong dagana. Diyos, ikaw ang kanunay paglaom, bisan unsa man ang among
Visayas, Diyos kas Mindanao, ikaw ang Come on, with our hands lifted up, Diyos kas sa declaring this. Diyos kas sa Visayas, Diyos kas Mindanao, ikaw ang Diyos ka sa kabutilan. Diyos kas kabutiran, Diyos kas kabatagan, Diyos sa akong pamilya. Magahari ka. Maghahari ka, Diyos ka sa Luzon, Diyos ka sa Visayas, Diyos ka sa Mindanao, ikaw ang ibayaw, Diyos sa kabutihan, Diyos sa kabatagan, maghahari ka, Diyos sa akong pamilya, maghahari ka, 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 maghahari ka. Nagtutok sa among nasod, ang imong kamot, nagkupot sa among nasod, ang imong kasing-kasing, ania sa among nasod. Kay ikaw ang amahan, ug dili minimo biyaan. Sa kalangitan, punabisin mong presensya, ikaw ang bagos nga daygon, ngalan mo na baustanan, bayawon ka sa kalangitan. Yes, God, we're with our hands lifted up, God. Come on, let's sing this. Bayawon ka. Bayawon ka sa kalangitan, kung amin mo sasama, ikaw ang bagos na daygon, ngalan mo na baustanan, bayawon ka sa kalangitan, kung amin mo sasama, ikaw ang bagos na daygon, ngalan mo na baustanan, bayawon ka sa kalangitan, kung amin mo sasama, ikaw ang bagos na daygon, ngalan mo na baustanan, bayawon ka sa kalangitan, mong simbahan, ang Diyos na daygon, ngalan mo na With just our voices, can we sing this? There will be a time na when we worship, nga modayig ta sa Ginoo, it will just be like breathing. No? Just breathing. That's worship. Ingon ana ka intimate ang worship nato with the Lord. Nga when we sing, just it will be a pleasing aroma to Him. Can we sing it again? Just that with all our hearts.
kalangitan, pun amis imong presensya, ikaw rang takos nga daygon, ngalan mo labaw sa tanan, bayawon ka sa kalangitan, pun ami imong simbahan, ikaw rang takos nga daygon, ngalan mo labaw sa tanan. Oh, Jesus. Karon ang Domingo sa atong pagpasalamat o paghatag og himaya diha sa atong Ginoong Dios. Yes, ay mo dito unahan kami. Yes, let's continue. Amen. Amen. No? Ang lalaki dito kay King, babae ang good son. All right. Ready na me? Yes, come on down. Hallelujah. Yes. Nagbuntag mga kaigsunan kung pagtuon. Salamat sa Ginoo no regarding ang first fruit. Salamat sa although dili man gyud no kanang sayon pero salamat nga nasabtan namo no unsa ang first fruit because God owns everything no unsa may naa na to karon iya gyud na sa Ginoo so wala kanan gipahulam ra gyud na maro gyud na tong akong gibutang permis sa akong hunahuna so thank you nga ang Ginoo wala gyud nag bisan sa mga pandemic unsa wala gyud no ang Ginoo kanunay bisan dili ta dunay panahon nga dili ta matinud-anon pero ang Ginoo kanunay nagmatinud-anon na to. Modro siya akong nakuan. So I really thank you sa protection sa negosyo, sa family, nya. Kanang nagpasalamat sad ko kay wala na quarantine ang akong anak nga muuli, nya. Kay kalali ra baya sila diri. So I spent time sa iyaha. So kanang magsigi ko guhan ba ko Lord, uy, pito ka adlaw kadugay sa daan na uy. Ingon siya mama kanang dili na wala na quarantine so praise God. So kanang thank you Lord nga God is kuan sa prayer and fasting ni pastor salamat ko sa Ginoo kay mama gyud no ang mag prayer fasting transform sa atong kinabuhi although dili gyud ta perfect pero kanang maninguha lang gyud nga kanang sa Ginoo magtinarong ta although ang Ginoo nakakita sa tanan so dili sad ta maka-judge sa atong isig katawo ang Ginoo ra jud pero mo na salamat nga magtinarong ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo so I really thank you nga ang Ginoo mo panalangin jud mao ra jud na akong ikakuan nga ang Ginoo kanang dili siya mo pakyas so pero kung dili niya hatag siguro di guna para sa tuwa so mo na no ang Ginoo maayo jud kay mas kabalo ang Ginoo say maayo para sa atong kinabuhi so salamat ko sa akong mga anak no sa akong bana sa akong pamilya ug sa tanan namong mga sa akong D-group no sa tanan namong mga kaigsuonan so I give up all the glory and honors to the Lord thank you. Amen, amen. Praise God. Okay, next. Linya na. Going, gone. Dali, testify.
Hello, good morning. Pasalamat ko sa Ginoo nga gitubag among mga pag sa first fruit ba nga kanang during worship ang pinaka-highest nga shout nga sabi na nga gitubag sa Ginoo kay ang pag-shout o pag-worship nato sa Ginoo, we are breaking the chains sa whatever nga atong gipang-ampo iya gid i-provide, like, especially sa first fruit. So pasalamat ko sa Ginoo sa provision. Then pasalamat ko sa safety sa travel going sa bantayan. Then tanan nga akong pasalamatan nga unspeakable nga dili na ako makuan ang kuan gid sa Ginoo nga especially sa mga gipang process na ko nga although personal ni pero nadyo maingon nga kanang pwede nga kanang ikaw na puy mo kuan mo process sa among nga ana nga sa property. So min ko nga murag kuan naman ni nako kanang personal pero karon murag nahimo na ni nga work. So I praise and thank the Lord. Amen. Kasi kung namoy mga process nga yuta, mga unsa diha, kanala si Sister LB. Ano else? Dari nga side. Kita magdugay no, ato ning kuno ng atong oras. Oh. Praise God. Ato gyud pasalamatan ang Ginoo. I'm sure na gibuhat ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Ari gyud ta para tagaghimaya og dungog ang Ginoo. Ako Judas, I just wanna thank God no sa in spite sa mga situations karon padayon siyang nag-provide lagi sa mua labi na sa work ba. So for 4 straight years na even sa naabot ang pandemic gahit gyapon ang target sa ako ang team ba. So we were awarded was one of the consistent performers sa amuang company for last year ita mga performance, and I thank God nga kanang Mayo nindot ang mga performance po dili lang ako but sa total na ko nga team in spite sa ingunani ba. So marag ang Ginoo gyud ba never gid siya mo fail mo provide sa ato. So we just have to continue to be faithful kay ang economy nato no dili gid siya dependent sa surroundings but dependent siya sa ato ang pagtuo gid sa Ginoo. So I bring back all the glory to God. Praise God. Amen. Good morning, everyone. Halos, di tayo ka Microphone palihog. Last kuan, siguro kuan niya, nawa to, daghan sa siya, kanang, kumbaga, katapang dito siya sa kuha, pero discourage ko ato at the time, mura kong na-down, mura kong na-discourage ako ang almost siguro mga 5 years na ako siyang gida na kanang dili maayong pagkakuha sa kuha. Kanang daghan ang nahitabo na ako kanang kumbaga kanang sakit yun yung pagkakuha ba nga ako'y nag-ukmad ato, ako'y nagpadako sa ilahang rentals but gikuha nila nga bati para sa kuha. Then kanang murakog na discarded ato at the time, nag-focus ko sa sales na sad nga rin nasag ko sa brokerage. But ang Ginoo gibalik niya sa kuha karon nga dili lang kay triple, dili lang kay 5 times, dili sobra jud kayo yung gihatag sa kuha kanang although ako ra karon ang nagkuan sa mong family kay ang wala pa man so ako ra gyud nag-provide tanan. So grabe akong pasal sometimes makigda ko ba Lord grabe mong gihatag sa kuha. Oy kanang tawhan na kanang nakita ra namo in Facebook ra gyud tanan og kanang pagkaistorya namon duhay na siya mo trust ako ay within that day gihatag niya ang tanan niyang apartment nako. Halos ang katong gigunitan nako nga 16 ra ka doors karon gihatagan ko niya almost 60, 70 like that niya. Grabe ang Ginoo nga unang urog ko sa akong ka. Kana bang grabe ang gihatag niya sa kuha niya. Kana di ko ganinahin ko, sobra na sige ko pasalamat but ang Ginoo, pasalamatan kinato sa satanan although kanang daghan tagnagyan sa atong kinabay but ang Ginoo siya gyud ang atong provider nakaingon gito ang Ginoo ra gyud ang tanan kay kanang tawhan na dili mi kaila but
tanan gihatag niya sa kuha, gitrust niya sa kuha within siguro gipakita sa Ginoo sa kuha nga nagpasalig ko sa owner no. Kanaingon ko siya, syempre pag mo storya kaniya, ingon ko siya, sir, kaya na kong puno na to ang 26 doors within siguro a month or 2 weeks. Pero gipakita sa Ginoo within 3 days na puno na ko, pastora. Parang kong, saldi ko, sige ko, balik-balik dito, maglingkod ko, makaingon ko, Lord, grabe, karon pa ako naka-experience nga within 3 days na puno na ko ang 26 doors nakaingon ko nga within Facebook market ra sa Facebook magabi hantud ko anya grabe ay yang salig sa kuha sobra gyud man nani man ikaw ano ba nakaingon ko sa Ginoo ra gyud ang tanan siya ra gyud ang source sa tanan tanan nga pagpasalamat siguro dili na ko makuha na akong pagpasalamat sa Ginoo sobra gyud yang gihatag sa kuha. All the glory belongs to the Lord. Wow. Asa ka na 26 doors, imong mapa-occupy in 3 days. Hallelujah. Managingon Ginoo ra gyud na. Praise God. Morning everyone. I want to thank God po sa first of all kanang sa pagmata jud nato adlaw-adlaw no nga makamata ta sa kada adlaw ba. Blessings gyud na siya. Nya sa kwan po sa protection sa akong family. Katong last time nga nikoy gusto ko mama ba baka na sa Toledo kana kuha siya papers sa kanang i-process nga business kay nakaingon jud nga kanang dili lalim pud yung work kay layo kayo na ito siya Toledo para makuha og papers. Nya ang papers kidagan kayo pastor baka nang ka ba gani so ako'y nagdala. Grabe nakaingon gyud ko nga bugat gani kayo nga lucky pa ko. Kanang bulpoy gyud kung diri samot na ka nga ako mama ba nga babae gani. So nakaingon jud ko nga kanang grabe jud sacrifices ako mama sukad sa una jud. Kana nagstorya mi sa akong mama ba nga asa na gani nakaingon jud ko nga kanang grabe na jud kita bless na jud kita kay sa una mangod kay kanang ganing murag maglisod pa mi kaon katulo sa kadlaw kay kanang ako mama ra gitrabaho nya 5 ka buok mi gipaskwela pero karon kay ganing kanang di na jud mahutdan among ref og pagkaon kanang Praise God. nya akong mga ate gani kay mo provide pud tanan ba so ang Ginoo kay nagpa-graduate nila kanang sa akong ate po day kanang awarating God po kay hapit na pud magaya ko ate one step closer na lang jud malarga na siya sa gawas as a medical technologist ba so sa kanya thank you I wanna bring back all the glory to God jud. Wow. Praise God. Praise God kaayo, no? Hallelujah. Yes, Sister May. Hello, good morning. First time ko ni testimony. Nagkuhan mi og negosyo nga kanang meat shop niya. Nag-start gid mi nga as in zero bitaw. Anya kanang itagaan ra mig tawo bitaw nga kanang maka-supply sa karne nga bisan piso wala. Oo nya. Nisalig ra sad sila namo nga although kanang kuan ra man sad kanang igsoon ra sad ni Almer nya akong nakita nga kanang ni tubo gid siya ba nga paspas ito kayo nya this November pa mi nag-start nya karon January na so 2 months kapin nya nakita gyud ako ang kanang kalambuan ba dagang kay changes nya ni stop na ko sa akong trabaho gitagbo tanan nga panginahanglan nya kanang sobra-sobra gid bitaw nya protection sa namo kay alas 3 sa kadlawon moadton mi sa carbon mangumpra lamas gulay nya the same time ang karne nya protection namo sa among paglakaw-lakaw kay gikan sa Banawa to Guadalupe amo man lakawon kay wa may jeep nya dagang moingon namo nga kanang dagang kunong manulis anang orasaha 2 months na mikapin nagsigawas-gawas. Wala dyan nahitabo. So, I'll bring back all the glory to God. Ato nga puan nga manakay sakyanan. Father, among gampuan Sister May, ikaw mo ga magpaagi nga aduna siya sakyanan para sa iyang negosyo, Lord. Dili na sila magbaktas, paingos karbon, kundi aduna sila sakyanan. Salamat sa protection nga gihatag nimo kaniya Ginoo. Og Lord, salamat ikaw magama og paagi. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Napa?
Napa mga kaigsuunan? Yes, sister. Mga lalaki. Hallelujah. May buntag sa tanan. Akong ibalik ang tanang dungog og himaya sa Ginoo no kay maayo kayo siya sa akong kinabuhi sa gitagaan sad ko niya og laing tuig na pod. Laing tuig na sad niya iyang gihatag sa akong kinabuhi. So mapasalamatan ko sa Ginoo kay matinud-anon gyud siya tanan yang saad dili gyud na mupakyas ang Ginoo, tinuod gyud siya. So ako sang i-share ninyo katong prayer and fasting last week. Pagka Tuesday na slide ko, akong hawak ug ang akong tig-i mao na puruhan ba. So lisod kayo pag unsay nga nani, pag lihok-lihok ba kay sakit kaayo niya, gamay lihok nimo mo kirot gyud ba. So bisan atong nga kuan ari ko sa church kay breakthrough kuan man to nato night. So sa pagdaig sa Ginoo na kuan jud nako na sinati nako ba ang paghikap sa Ginoo nga iya jud kong giayo nga kanang gusto kong musayaw ko nga Lord sakit man ko nga kanang Lord tabangi ko nga kanang makasayaw ko makadaig ko nimo. So diha nakita nako ba ang kamot sa Ginoo ga panglihok giayo jud ko niya. So na feel nako ba nga Lord salamat gyud nga sa diha nga kung muduo lang ta mga tanyag tabang no bisan unsa ka puro pa unsa pa ka lagom ang akong hawak akong pigi ang sakit sa kuan mawala kung magdaig ta sa Ginoo. So mo gini akong gipasalamatan sa Ginoo nga ang kusog ang kabaskog ang protection tanan nga iyang gihatag sa ako tanang dungog ug himaya akong ibalik sa iya. Amen. Ampo na mo bana in Jesus name. Sister Edna sa Santi Barley. So if you need that, approach her. Sister Mirna, rentals sa mga rentals o mga yuta, real estate. O niya, si May no? Si May, meat shop. Nasa meat shop, so for your meat needs, okay, ato suportaan ang ato mga kaigsuonan. Amen? Amen. Sister Binky, kung if you have needs for truck, abang og truck, adto kan Sister Binky. Isa pa tong ni-testify nga. Kung mo testify mo, free, kuan pa. The Lord is good. Amen? Amen. Maayo ang atong Ginoo. Atong pakpakan ang atong Ginoon Diyos. Hallelujah. Thank you, Tim. Okay? At this time, kuhaon na to ang atong ikapulo. I'm sure nagdala mo sa ikapulo sa Ginoo. Agin yung mga halad diha sa Ginoo. Padayon kita nga magmatinud-anon. So after sa first fruits, ang next nga angay na tong himuon nga lifestyle. Everybody say lifestyle. Mao ang pagdala sa ikapulo sa Ginoo diha sa iyahang balay ampuanan. Okay? Himuon gyud na natong lifestyle. Magmatinud-anon ta ana. As I've said, as they have testified, matinud-anon gyud ang Ginoo. Whatever He has promised, iya gyud nang tumanon. Excited mo? Excited ko. Okay, excited ko tungod sa napatay mga butang kay bulungan nga wala nato makita. Kana ipakita sa Ginoo kay siya tinuod sa iyahang mga saad. Okay? Are you all ready? Palihog lang butang sa imong pangalan kung bago na kag cellphone number. Butang sa ding imong new cellphone number unya ang imong bago nga address, palihog po di butang. Unya kung wala pa mo ka-fill up og atong personal information form, palihog lang approach ang atong mga pastoral staff. Si Miss G ang kauban nato diri karon, i-fill up lang. Okay? Kami pasalamat mi nga among balay mga nana siguro sa 95% nga nahuman. Pakpakan natong Ginoo. Amen. Ingon ang Biblia, unless the Lord builds the house, the laborers labor in vain. Mao gyud akong siging among siging barugan. Sa panahon sa pandemic, wag yun siya naundang. Padayon na gyud gihapon ang trabaho. Salamat kaayo sa Ginoo niya karon mga naana siya sa 95 to 98%. Gamay na lang gyud kayo ang kulang. So, ang Diyos ang nagsugod, ang Diyos ang magtapos sa ngalan ni Jesus. Amen? Amen.
Unya ato na i-dedicate, ang sunod inyo na pong balay atong i-dedicate. Hallelujah. Kaya uba na usara sa amo mga giampo alan sa atong pamilya nga pisigo nga ang kada usa makabaton og kaugalingon nga yuta og balay. Og makapalit mo og mga properties. Ato gyud ang tuhuan, properties, makapalit og mga yuta, magtukod mo og apartment, tukod mo og building, paabangan na ninyo, magdamgo ta mga kaigsuunan. Ato ni paliton ning compound in Jesus' name. Ang Diyos rin mulihok ka na. Unya, ang inyong mga yuta, mahimong inyong kabilin sa inyong mga anak. O sa mga anak sa inyong anak. Kaya mao ka na ang gisulti sa Biblia. Ang maing tao, magbilin o kabilin sa iyang mga anak o sa iyang mga anak sa anak. So, ato ka ng tuhuan, but just be faithful in bringing the tithes into the house of God. Amen? Tindog ta mga kaigsuunan. Unya, dadalang diri sa atubangan, practice sa gyapon tag social distancing. Ang puta, Ginoo, matinud-anon gyud ka, tinuod ka, Lord. Tinuod imong mga saad. Tinuod ang imong pulong. Amo kang gisulayan. O among nakitaan nga tinuod gyud ka, Ginoo. Lord, kami magmatinud-anon sa imong ihatag sa among mga kamot. Lord, ni-acknowledge me, ikaw ang source sa among strength. Ikaw ang naghatag ka namong abilidad. Ikaw naghatag ka namong negosyo, trabaho, ug unsa pa nga pamaagi kung diin kami maka-income. Nagdala kami sa imong ikanapulo. Ug Lord, kauban sa ikapulo, ang among mga halad. Amo nang gihatag kanimo ang among unang bunga. Ug moingon ka, gas, kung adunay una, adunay mga sunod nga bunga. Magmabungahon ang among 2022. Bisag unsa pay mahitabo, ang mga ekonomiya sa nasod dili ka na makaapekto kanamo. Tungod kami nagsalig sa imong ekonomiya. Ingon ka, Lord, my God shall supply all your needs according to the riches and glory in Christ Jesus. Abba, receive your tithes, receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Come on down, bring the tithes and bring your seeds. Just practice social distancing. And now, it's time to give back to the Lord. If you are attending on-site, there'll be ushers assisting you. If you are attending through live stream, please refer to these bank accounts. And never forget, every believer is a disciple maker and always be a cheerful giver. God bless! I'm cold on that rope, yeah. Glory God, no changes. Tell them all what my name is, for the name that I came with. When they wanna be famous, it's where you finding them slaves at. Settle free with my melody, they remember me for your greatness. Some trust in their candidate, other trust in their management. But imagine it, the man that they live for slipping, soon they will come in and cancel him. Lamb that is, no abandonment, yeah. Look at the damages, yeah. All that our hands did, we took the fall. He landed it.
I'm Isaac, and this is how I lost two people close to me. First, we have Grace, the apple of my eye, the beauty to my brawn, the one and only girlfriend, my first romantic. I've always had friends, but she always knew how to stand out. I always thought of her as the girl of my dreams, my fantasy into reality, and now, my forever babe. And then here's Angel, my emotional support, my childhood friend, the person who knew me the most, and maybe a bit more than anyone else. My partner in crime, my go-to for games, and the answer to my homeworks. Always having the juiciest gossip for my thirsty ears. And even then, I lost them both. I thought I knew what I was doing, loving one and playing with the other. Sup, baby? How are you? Did you eat na? Good evening, babe. Wala ka na ba? Pero may eat mo karon taon. Ikaw? Okay na, babe. Basta mo chat ka na ko. Sapat na. Busog na ko. Ay. Pakilig man ka, babe. By the way, babe, katong movie ba nga Spider-Man No Way Home, di ba gahan maka mo-watch ato? Tanaw na. What? Really, babe? Wow. I love you so much. You're the best you're doing. Of course, ikaw pa. Watch ta tomorrow, okay? Okay, babe. Hi, Beshi! Musta naman ka? Hi, Angie. Ginawa ko ni mo. Lag tapo na. You know what? Timing ka ayo, love. Kaya na ako'y ticket para nato duha. Huh? Unsa na tickets, Angie? Diba favorite band man mo ang Ben and Ben? Let's go na. Tuta, kita ra duha. Oh, really? As in, appeal dyan na sa ako ang bucket list. Doon naman tamo go. Ugma, love. Okay, Angie. Lisura ni eh. Unsaon man ni nako? Movie or concert? My best friend or my girlfriend? I know for sure that Angie will be furious. She's always been the emotional one between us. And see Grace, she loves me, man. And I know she'll forgive me. I can't just not go to any. It's too good for me to miss out on a once in a blue moon concert. Like, you know what? I'm just gonna tell Grace that I can't go. I know she'll understand, right? Uy, ikaw ba? Ayaw gito ko na. Best friends are lagi Ang best friend mo, tapos si Kuyog. Of course, good. Best friends, good. Lain ko, di ko. Saan pa isa ko eh? Ikaw ba? Isa man dyan nga isa. Kita man dyan, uyaw. Ako or siya? Kita ka naman dyan. O, di ba di ako tubag? Buwag na. Ayaw gito rin na. Uy. Uy, Isaac, na ako'y chika. What's man? Seryoso lagay kayo paminawan. Ano ka eh? Hey, it's whatever, man. It's okay. Whatever. Abalo kayo kung ni mo, no? Just tell me what's wrong. Nothing's wrong, Raman. I don't want to talk about it. Kabuwag mo sa. Oh, sure. Oh, lagi. Okay, fine. Oh, nag-vlog me. Nag-away me. It's because of you. I don't even want to talk about it right now. Okay? Isaac, you and I both knew that I made you happier, and it's obvious that maybe we're just better together. So, what are you even talking about? Are you serious?
What do you mean we've been going out more and we call each other love? I thought you cared. I do care. It's just like, I want you to care more. no, Angie. We're just friends. No, we're friends. We're best friends. I don't even believe you right now. Like, Stop lying to yourself, Isaac. I know you love me. We're better together. We know everything about each other and we keep no secrets. I know you're scared and sad right now, but I can make you happy. I can't believe you right now. And just like that, I lost the two most important girls in my life. I held on too tight, and in turn, I hurt them both. Is this love? Mao na jud ni. Hello, my guys. Mga bata pa, in love dayon. Mga way buot. Pangita sa pagtrabaho, graduate sa mong college. Dua-dua pag yun mga babae. Sa naman taon. Tunggan galimos nyong inahan amahan, bantay yun mo. Gibidyo pag yun na sakpan yun mo ron. Di na gid mo kagawas, di na mo kakaog Jollibee. Utob na mo, anak. Thank you, Lord. May buntag. Kaning atong mga panahon, nagdagan. And kung di ta kabantay, nabiyaan na ta sa atong panabot. And kinahanglanon natong sabton nga ang dagan sa panahon, kinahanglan nato nga makasubay ta ug atong mabantayan, atong mahatagan og sakto nga pagtagad aron ang kabatanunan dili mga salaag. One time I told my daughter, si Isha, I think the three of them were present, ko nga kanang uyab-uyab na okay man na, parte man na sa pagtubo, pero kana siya tungod na kay kuwang kas pagmahal sa balay, mo nang mangita kaglain. Pero kung tagbaw ra kas balay, di gyud ka mangita ana. Ingon tong, I think it was Isha who answered, ingon siya nga, bitaw daddy no, kay ako nabantayan, akong classmate, inganing ana, kay iyang bitaw. Maginikanan, tagbawon na gunato atong mga anak sa balay, be. Amen? Tagbawon na ginato sila, gaksag, kanang di sila kaginhawa. Kanang mabati yun nila ba nga ang pagmahal sa ginikanan dili makwinta sa ngalan ni Jesus. Amen? Aron dili sila mangita sa di takda nga panahon. Niabot ako sa punto tungod sa mga nahitabo sa pipila ka mga panuigon, akong giingnan, kung gusto nyo kang manguyab, I know na ay exemptions to the rule, no? Kay kadaghanan sa mga mama diri nag-uyab, 13 pa man, 13 anyos. Ayaw ko ingnan wa. Ya atong mga bata 18, 23 ato pang mga bata pa mo. Mungutana ka mo day pa, kano sa mo nagsugod og uyab-uyab? 13. Pero butang pasabot ba lahi na magud ang panahon karon unya ang media lahi na pud ang ilang giigo. Dili pa rin natong panahon ba maguyab kag 13, maminyo gyud ka 30 o 25 ba, pero limpyo ba, tinaw. Dili nang ingon nga sagul-sagulan og mga pakighilawas. So ato nang tagbawon ato mga anak, dili nato pasagdan nga pasagad na silang mga pagbati. Among gadasig ang mga batanon, pag gusto nagyud kang manguyab, siguraduan nakahuman na kag eskwela. Akong ginan ako mga anak, you are, I will allow you to get involved in any relationship at any time, provided nakahumang ka sa mong eskwela. Lipay na unta to sila pag yung ko mag-eskwela, dugay-dugay pag yun di ay. Maanang si Pael, nag-ship na lang siya, mag-medicine unta, di na lamang ko no, kay dugay ko no maminyo ng doktor. Kapait, ang basihanan sa kurso, gugma na. Di lang ko mag-medicine, kay pag mag-medicine ka, dugay ka maminyo.
Amo kabantay mga nagdoktor nas 30 tahon maminyo. Manang mudasig ko sa mga batanon, pagdoktor gyud mo. Amen. Makatabang mo sa inyong ginikanan, makatabang mo sa komunidad. Nya, di man ka makauyab og magdoktor ka kay grabe kung makasabot lang gyud mo. Akong anak karon no, si Isha, nag-neurosurgery man siya ron, residente siya sa neurosurgery, why day off? Nya, kung naanay mauyab, siguro pasyente na lang gyud niya, kamurayan time, mabisita. Siya pa'y mo bisita, dili ang iyang uyab, siya mamisita kay i-rounds man. Wa gyud na time. Kana mga batanon paron no, pagdamgo mo, madoktor mo ha, kay makatabang mo sa inyong ginikanan. Amen? Dasigo na to, mga batanon, pagdoktor gyud o kaha, kung di ka magdoktor, pagdoctorate. Kitahay, maestra ka no, nakagraduate ka og maestra. Pagkuha og masteral, naman sa masteral, doctorate. Nya, pag-doctorate na ka, pagminyo. Amen. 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 Kini mga batanon ng duko, tanan, waay nang amin. Ako na lang gi-insert yun, ang atong isgutan karon bahin sa gugma, tungod man guning ilang gugma nga kapanahunan, ang serye sa mga batanon, kay mao man ay panahon nga ilang maatrak ang mga batanon, makasabot sila unsa ning mga papilab, kanang itoy-itoy nga gugma bitaw. Mao man ang papilab, itoy-itoy nga gugma. And unsa ang pagbati ana, pagdani ana, kay naatay mga batanon grabe pagka-emosyonal. Di mo tuon, dili mo eskwela, dili mo dili mo module, dili mo online kay nag-away sila. Agoy. Sa ilabot ana. Mao nang kanino mga batanon kung madala gali kasi mong emosyon, wa kay katungod manguyab kung emotional kay ka. Amen. Kinahanglan mahigog magaling ka, utok ang gamiton, dili pagbati lang. Amen, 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 amen. Sige, buwag na mo. Hilak tayo na. Buwag na me. Ay, makahinumdum ang taon ta. Okay. Ato sang sugdan pagbalik no nga sa atong pangapipila kapag tuki sa pulong sa Ginoo, akong nakita ang kausaban sa inyong pagtinguha makasabot sa pulong sa Dios. There's a growing desire. And ako ginang mabati nga mutuon, mutuki sa pulong sa Ginoo. Ato manggaling worship team no, nagstrikto na sila kung dili ka mag-devotion, di ka matindi group, di ka kabarog diri. Kita ninyo puno kay atong banda. Kay wa ka devotion ug wa gyud ka atin og di group. Saad na mo gina nga mo ni atong sabot. Wa kay katungod nga mubarog, mahimong leader, influencer kung ikaw mismo wala nagmatuto sa pulong sa Ginoo. Una nga importante para kanato nga makasabot kita sa atong mga tulubagon sa Dios ug ato nang palawmon panoon. Sa mga pipila ka bulan ato nakatunan ang daghang mga butang. Ingon ang Biblia, John 8 verse 32, when you know the truth will what? Set you free. Ang kamatuoran nga imong nahibaw-an mao'y muhatag nimo og kagawasan. Salamat Brother Tunying sa imong reading glass, makabasa nako. Akong nalimtan na pod na ako'y usa ka reading glass na asa sakinan, pero wa gipahuwam ni pastora kay color pink ang naa sa kilid. So kini kay panglalaki na ni. So ang kagawasan igsuon magsugod na sa atong gitawag nga kahibalo. Kung wa ka kahibalo, di ka makakaplag sa saktong agianan, saktong dalan. Kung makahibalo ka paagi sa pagtubo sa imong espirituhanon, makatubo ka. Kung makasabot ka unsaon pagpatubo sa imong pinansyal nga bahin, makatubo ka sa imong pinansyal na bahin. Kung gusto ka makakaton unsaon pagkontrolar sa imong emosyon, naay kagawasan nga mabati pag-abot sa pulong sa Dios. So ang pulong sa Ginoo maoy basihanan kung naa kay makaplagan nga kausaban nga makaayo sa imong ugma. Muna nga ato nang gihatagan og bililong pagtagad bisan pa manggali sa atong panlawas. Kung himsog ang imong panlawas tungod kay naa kay nasinatian nga kamatuuran. Ang kamatuuran nga imong nasinatian magdala kanimo og kagawasan. Kung hangtod karon problema gyapon kas finances, for example, or problema ka sa imong himsog nga panlawas, wa ka kagihapon nakakaplag sa kamatuuran.
Posible no nga dugay na ka nakadungog sa kamatuoran, pero dili po tungod kay dugay kang naa sa kamatuoran, automatic nga mahitabo sa imo ang saad sa kamatuoran. Dili. It's how it impacts your life. Ang kamatuoran nga naa nimo nasabtan maoy makahatag og kausaban. Pero kung dili gyud na nimo masabtan igsoon hangtod karon, kita example kaning atong gitog nga panalapian. Hangtod karon lisod gihapon ka. Nagbuot pa sa butwa ka gihapon nakakaplag sa kamatuoran. Kay kung nakakaplag ka sa kamatuoran, dili nagyug ka mabalik anang kalisdanan sa panalapian. Kay ngano kabalo naman ka unsay gisultis Ginoo. Pero kung nagbalik-balik ang suliran sa kapanalapian, buot pa sa butwa pag yun nimo nakaplagan ang kamatuoran unsaon paglingkawas sa atong gitawag nga kalisdanan. So ang kamatuoran nga atong makaplagan maoy magdala kanato og kagawasan. Pero dili tungod kay nagsimba ka, naminaw ka, but pasabot automatic makakaplag na kagawasan. Naa kay dako nga posibilidad nga makagawas, makalingkawas, pero kung dili nimo dawaton ang kamatuoran, dili gyud ka kalingkawas. Kung dawaton nimo ang kamatuoran but pasabot imong gihuna-huna og tarong, imong gisaysay sa imong kaugalingon ug nakumbinser ka nga mao ang pulong sa Dios. Pero kung hangtod nagbalik-balik ang usa nga unta, nagawas na ka pero na ulipon lang gihapon ka, but pasabot wala pa ka nakakaplag sa kamatuoran nga angay nimo untang hikaplagan. Just because you're around the truth does not mean you are going to be set free. It has to be the knowledge of the truth that will set you free. Ang kaalam nga imong nahibaw-an nga naa sa kamatuoran sa Dios maghatag og kagawasan kung unsa man ang kahimtanga. For example, laing example na kaning mga batanon. Ang mga batanon, wa na'y kahadlok kanon bisag unsa. Pero ang naa na ka 50, 60, mamili na kaskaon. Di ka mo kaon o galugbati, karon imo na ng kadaadlaw nga kaon. Kay ngano, kay bawo man ka sa nutrients, sa kahimsog nga matag ni ana sa imong panlawas. Pero ang batanon, wa pa manibatig mga sakit, ilang pagbati. Why kryptonite? Si Superman sila. Wa sila kahuyang. But the moment they get sick, that's they begin to feel and understand the reality of health. Hangtod di ka masakit, hangtod di ka malambigit sa tambalanan ug magkalisod-lisod, di gyud ka mausab sa imong kaon. But when you realize, masabtan nimo nga mao day nagpalisod nimo, di na pa ka mag-usab sa imong pamaagi sa pagkaon. So sama ni ana igsuono kung ang atong paglahom sa pulong sa Ginoo dili unta ni ingon nga naalas utok apan naa ni sa atong pagsabot sa kasing-kasing ug atong giimplementar aron ang saad sa Ginoo mahitabo kanato. Naay mga nagtudlo nga wa natay angay buhaton kay gihuman na tanan ni Kristo sa krus. Tinuod man di nakaangay pang malansang balik. Tinuod man di nakamubayad balik sama sa pagbayad ni Kristo. Pero dili buot pasabot nga di ka maningkamot nga ang imong kagawasan o kaluwasan nga nadawat ni Kristo dili na nimo paningkamutan. Gisulti lang nga naanay pundasyon na hatag ug naana nato ang pagpadayon sa pundasyon nga gibuhat ni Kristo. Ako ning gisulti igsuno tungod kay gikinahanglanon manggod nato nga ang Dios maoy manalangin. Pero ang panalangin sa Ginoo dili man pud mahitabo kung dili ta mangita sa Ginoo sa iyang mga pamaagi. Sa mga pamaagi nga ang Dios maoy muhatag og giya. Kay kung ato-ato rani, kung ato lang utok ang gamiton, wa na di gyud ta makakaplag sa planos Ginoo. Ug mao kana ang rason nga nung nalipay ko to the effect nga naa nagyoy atong matawag nga pagngadto sa pung sa Ginoo ug naghatag kita og importansya. Muna ang mga taong nakadawat og kamatuoran naghatag gayud kana sa ilag kagawasan. Pero ang mga taong naa dapit sa kamatuoran pero wala nila giimplementar sa ilang kinabuhi, magbalik-balik ang imong pagkaulipon. Anang dapita kung asa pa ka wa nakakaplag og kagawasan. Sa ato pang gisugdan pagtuki igsuon sa Enero, unang Domingo sa Enero, atong nasabot
mupili gyud ka. Ang imong pagpili sa imong kaugalingong desisyon nganha sa kinabuhi o nganha ba sa kamatayon. Maminaw ba ka sa pulong sa Ginoo o maminaw ka sa pulong sa tawhanon nga pagbati? Maminaw ba ka sa mga taong way kasinatian sa Ginoo o maminaw ka sa pulong sa Dios nga nagtudlo alang sa imong kagawasan? Hangtod sa dili nato mabati ang pulong sa Ginoo igsuon nga maoy naggiya kanato magpabilin kitang ulipon. And I would really encourage you, usahay ba taas na't panahon nagsige na tagtuon sa pulong sa Ginoo, pero nagyapon yung mga tao wa gihapon nga matangtang sa cycle of indebtedness, cycle of nuances, cycle of atong matawag nga bondage. Nganuman kay bawman sila nga angay nilang usbon pero wa gyud mag-usab. Kabalo sila sa sakto, pero wala buhata. Unya, madminaw sa pulong sa Ginoo, pero wa gyud matawag nato nga kagawasan nga nahitabo kay di man nila buhaton ang pulong sa Dios. Uban sa ato, kay bawo sa finances, natay kagawasanan, nagmatinud-ano na ta. Pero dili ta makapasaylo. Mo nang ang atong mga pagbati, sige lang tang magulanon kay naatay mga gipambati nga unta ingon ang Ginoo ipasaylo na sila ug sagdi ang Ginoo maoy manimalos kay ang Dios man mao ang Dios sa panimalos, dili kita ang Dios may manimalos. So ikaw mo pasaylo, Ginoo ray bahala sa imong buhaton sa tao mga namintaha nimo, pero ang Dios maoy angay nimong buhatan og aplikasyon sa imong kinabuhi aron makita nimo ang saktong kagawasan. Ug tanan mosulti og amen. Ato pong nakatunan, naghinahinay ko ng pundasyon, no? Kay gusto kong makatubo gyud ta sa 2022. Nagtuog gyud ko kung ato lang buhaton ang pulong sa Ginoo igsuon. Dili nang simba-simba ka ng tinuuray nga atong paminawon, sabton, once masabtan nato atong buhaton, usbon gyud kas Ginoo. Wa kay suliran sa imong panalapian, di na ka makabaton og suliran sa imong mga pagbati, di na ka makabaton og suliran sa mga nagsigig ulipon nimo kay hatagan man gyud tag kagawasan. Pero kung kutob ra ta maminaw, mamati ug di nato implementar, kalimtan ang nakatunan, igsuon nag-usik-usik ra kas oras nimo kay di man gyapon ka mausab. Unya ako pod nag-usik-usik pud ko sa pagtuon og tuki kay di man pud dain nimo i-implementar. So ato ning pagabuhaton, atong seryosohon ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? So mga batanon, iyo sa muguyab-uyab. Okay, padayon ta. Usa sa atong gihatagan ang importansya, tulo na ni kasimana akong gabalik-balik, ang relationship. Ang relasyon igsuon importante atubangan sa Dios kay mauman ang imong pagpakita sa laing tao sa imong pagka-Diosnon. Ang pakig-abi-abi sa isig katao nagapahimuot sa Ginoo. Hilabihan kung imong gipakita, gipabati ang Diosnon nga kinaiya. Pero kung hantud karon naa kay problema sa pakig-abi-abi sa isig katao, naagig kay problema. Dili ka malingkawas anang mga pagbatis kagulanan. Muna nga ang relasyon atong gitawag is a multiplier. Relationship is a multiplier. Did you know nga ang pinakaduol, pinakadali para ikaw mahimong malampuson, i-develop ang saktong mga relationship. Pilion nimo ang mga relasyon nga imong lig-unon aron makatambayayong sa imong paglakang aning kalibutana. Piliun ang tao nga imong kuyog-kuyugan. Ingwil sa Bible, katong mulakaw kuyog sa mga maalamon, mahimong maalamon. Wa man galing gitudlo dito nga ang magtuon sa mga maalamon, mahimong maalamon. Ingwil ito, mulakaw ra ka, mukuyog ra kanila, mahimo na kang maalamon. So pilia igsuon. Importante ang relasyon, ato ning nasabtan, ang tao gasa sa Ginoo. So bisan kinsa pa na, karon dautan pa ang gibuhat, karon di pa maayo ang gibuhat, pero moabot ang tak nga kapanahon nga gibuhat nimo ang saktong kinaiyaan ng tawana, ang relasyon nga imong gibuild maghatag nimo og ginansya sa ngalan ni Jesus. So ayaw na lang anang kanabitong, di ko ganahan anak niya. Well, dili mo kita ganahan sa tanang tao kung una-unaon, pero gitawag tang alagad sa Dios. Kung mutubo ng tawhana sa Ginoo tungod na nimo. Kay di man dali mga ginikanan manggaling no tungod lang kay ilaning anak. Mulahutay sila, committed na sila kay ila maning anak. Ing anak pud ata atong commitment nga na sa Ginoo ngadto sa atong isig katao.
ug tanan nga maghinay-hinay nag-usab sa ngalan ni Jesus musulti og ang relasyon igsuon makabayad sa di nimo mabayran. Na ay mga relasyon nga muhatag nimo og tabang. Relasyon nga mupasaka sa imong kahimtang. Relasyon nga maghatag kanimo og kahigayunan nga way bisan kinsa ang makahatag. Importante ang relasyon. Ato nakatunan ing niagi nga mahatagang kag pabor sa tao, mahatagang kag pabor sa Ginoo kung sakto kag relasyon sa Dios ug sakto kag relasyon sa katawhan. When you do what the Bible says you ought to do in relationship with regards to the Lord, mapanalangin ang gyud ka. Na ay mga promotion, madawat nimo dili tungod kay maayo kang tao, apan tungod kay gipaboran ka sa Dios, kay maayo ka mo abi-abi. Ing na imong tapad, makakat-on nagyug ko. So ayaw na ng arte-arteha nga, di ko ganahan nimo kay ingana ka, naagi na igsuon. Pero ikaw ang makakat-on og pailob. Mupailob ka, mupailob ka, mupailob ka, og mupailob ka, kay kita ang alagad sa Ginoo. Dili sila, kita. Amen? So atong sugdan rong kabuntaga, nasulti na ni nako in the past, but I am impressed to make a strong review about this subject. What is love? Ang atong relasyon nga paghisgutan, dili relasyon lang ingon nga panag-uyab, di lang sa negosyo, dili sa ginikanan o ilang mga anak. Kanang atong paghisgutan, ang gugma nga buot ipasabot sa Ginoo. Ang gugma nga iyaha. Dili ni gugma nga infatuation, dili ni gugma nga na-crush nimo ning tawhana o gugma nga ganahan ka ani, but it's about how the Lord described the word love. So katong mga disipulo ni Kristo mag-take notes, amen? Ang dili disipulo ni Kristo, di gyud na magtagad. So di na nato makitaan. So ang imong tapad kung nag-notes, disipulo na. Kung wa na nag-notes, apil-apil ra na, atin-atin ra na siya. So alalayan na lang na siya kay mo pauli na unya, wa gyud na may numduman. Ing na imong tapad, mahayong buntag. Mag-notes na ta. Nya kung ikaw ba na mag-asawa nagtapad mo, ayaw ang mga bana ra ba? Han, ikaw notes ha. Nya ba bag mangutana, di ra bag yun. Mag-notes kasi imong kaugalingon. Kay ang kaluwasan, dili baya kakadupa sa laing tao. Ang kaluwasan, ikaw ra gyud hanggang Ginoo. So atong sugdan, atong basahon ang atong pulong sa Ginoo, atong tan-awon sa Jeremias 31:3. Jeremias 31 versikulo 3. Jeremiah 31 verse 3. Ingon sa King James, I have loved thee with an everlasting love, therefore with loving kindness I had drawn you. Sa Binisaya, nagpakita ako, gihigugma ko kamo kanunay, busan gipadayon ko ang pagpaila kaninyo, ang gugma nga way paglubad. Ang Dios nagsulti sa Jeremias 31 versikulo 3 igsuon nga ang sinugdanan sa tanan nganong naatay mabati nga paghigugma mao ang nagagikan sa pulong sa Dios. Ang Dios mismo ang nisulti, ang Dios mismo ang niingon nga siya ang nibuhat sa inisyatibo. Siya ang nilakang aron ta makaila unsa ng mga saktong pagbati. Kung nakaila ta sa Ginoo karon igsuon, tungod ka na kay ang Dios nagsulti nga siya unang nahigugma kanato. Wa pa ta nabuhat, wala pa ta nahimong tao. Ang Dios ni deklara na nga siya nahigugma dinhi kanato. Og nga naa kita sa iyang mga bukton tungod kay nahigugma ang Dios kanato. Remember John 3:16, ingon dito ang Biblia, di ba? For God so loved the world, nga ang Dios grabe ang paghigugma sa kalibutan, nga naman that He gave His only begotten Son, nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak. Makita nato ang pinaka-Yahweh, no? There are keys in that scripture nga naghatag og bag-ong panabot. Kung naa kay mahibaw-an nga gugma nga puong o mabati nga gugma, tungod na kay nagsugod na tanan sa Dios.
Siya ang nimugna sa atong pagkatao, siya nihatag og gitawag natong emosyon, naghatag ka nato og saktong mga pagbati. Ug tungod ni ana nakaila punta sa gugmas Ginoo kay siya man gyud ang unang nagpahimangno sa ato niini. Ug tungod ni ana nakakaplag kita og kagawasan, kaluwasan sa atong kalag ug magpadayon nga makakaplag sa iyang mga saad. Gugma sa Dios. Kanang atong pagbati nga gugma, daghan sa ato, wa ta kasabot. Unsa gyoy buot ipaabot sa Dios bahin sa puong nga gugma. Uban sa ato mo gamit, oh, I love my bag. Oh, I love my shoes. I love my car. I love my truck. You know, I love my wife. I love Jesus. You know. And when you use those terms, paggamit nato anang mga pulunga, ang buot natong ipasabot, nibati ka. Nibati ka og kalipay, paghigugma, tungod kay ganahan ka anang butanga. Now, if you come to begin to acknowledge the definition, kadaghanan sa mga tao, ang buot pasabot nila sa nahigugma ko kanimo, pagbati. What they are understanding, what they are feeling is all about the emotion that goes with what they feel. So ang mga pagbati, in fact sa kadaghanan ang pagbati maoy ilang basihan nganong nahigugma sila sa usa ka tawo. Gitawag nilang love at first sight. Sa una pa lang tan-aw nako, nahigugma nako dayon nimo. Sa una pa lang kita nako nimo, grabe lahi na akong gibati. It's all about feelings. Now, dili man sayop nga mubati kay ang tinuod nga gugma apil man gyud ang pagbati. Pero dili nato masulti sa Biblia nga ang gugma mao ang pagbati. Love is not a feeling. Love is not what? So love is not a feeling, love is not an emotion. Kung atong balikan ako lang i-insert ni wala ko nabutang unang Korinto atong basahon 13:4 ngadto sa 7. Atong basahon. Unsa man ang gugma gyud sa Ginoo? Nya pamati akong naabag gyud kay makita nga gisulting emosyon. Unang Korinto, itong basahon, ako sang i-translate sa Binisaya in English. Unang Korinto 13:4. Inyo na nakita ng bersikulo? 13, sugod ta sa 4. Ingon diri, ang gugma mapailubon. Pagbati ba na? Dili. Ang gugma maluluyon. Dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mahipatason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuuran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom, ug mulahutay gayod. So ang gugma nga gisulti nga gidefine sa Biblia igsuon, wa gyoy labot ang atong gitawag nga pagbati. Wa gisulti dito ang gugma mao nga mubati kag lami. Apan dili ang gugma usa ka desisyon. Usa ka unsa igsuon? Desisyon sa kasing-kasing nga bisan kinsa man ka, bisag unsa pa ka, I will still love you. Mao na ang gugma nga gipaabot ipahimangno sa Ginoo dinhi kanato. So dili ni pagbati pero ang gugmang tinuod naay pagbati usa lamang kana sa atong matawag nga components of loving somebody. Naa kay mabati nga maayo, naa kay mabati nga ganahan ka. Mao na nga apil sa definition sa gugman ang pagbati. Pero kung pagbati lamang ang basihan, mailad ka igsuon kay ang pagbati usab-usab. Nang mo kabantay mga batanon moingon nga crush gyud ko anang tawhana. Pero katong iyang nakrasan, ganahan po niya, di na ko ganahan niya. Ngano man, ganahan man ka, nganong karon di na makaganahan, ambot na dyan ko kasabot.
Ganahan ko kanong di pa siya magtagad na ako, karong gitagad na ako, di na ko ganahan. Ano gito nga, nabuang gid ni siya ay. Ganahan niya, di ganahan. Unsa man ka? Brag, lami pero di lami. Unsa man ang klasiha. So ang gugma, nagtudlo sa Biblia, wala gyoy labot sa gitawag nato nga puro lamang pagbati. Now, kung atong i-define, no, kung atong hatagan og pahimangno o atong lawman ang kasinatian pagsabot sa pagbati, mao ni ang imong gitawag, atong matawag sa in English na lang, no, kay English mo gini atong pagtuking gamiton. Ang word manggod nga feeling is a psychological term. Sa psych, naas imong utok, naas imong pangutok ang word nga feelings. Dili na siya logic or reasoning. It's about feelings. So kung naa kay pagbati, naa na sa imong psych o psychia o sa imong pangutok, panghuna-huna. Kung naa kay pagbati nga nagdani mo kasuko, maghatag na nimo kasuko sa isig ka tao. Kung naa kay pagbati nga anindot, mapabati po na nimo ng imong pagbati nga anindot diha sa isig ka tao. Muna kung say mangutana ka sa tao nga ang naong marabitaw na alkansig o sa kamilyon, mangutana ka na, unsa man kaday, unsa man kadong na problema, mo pagawa sa ilang gibati nga kuan manggod na hitabo te nani nana. So mao ba mubati ka sa ilang sila makapagawa sa ilang gibati, mahawas ang ilang gidaladala, mahawas na galing na dili na nasama ni adto kabugaton kay napagawas naman nila. So naano ginas mga gitawag nato nga mga pagbati tungod kay naana sa imong hunahuna. So kung imong tan-awon, ang pagbati is just a psychological disposition. Usa ka panghuna-huna nga nag-communicate sa imong pagbati tungod sa panghitabo. So feeling is not a good basis for defining love. Dili maayong basihan ang pagbati kung ikaw tinuod nga nahigugma. Kay nga naman, psychological disposition raman na siya. Mauna ang pagbati tungod kay naay mga panghitabo ug maunay na hitabo ug resulta mauna imong gibati. Kung lahi na pud ang mga panghitabo, mausab na pud ang imong mga pagbati. Niudto amigo kay mo nya naay nahitabo di nakaganahan niya. Pero nadto grabe inyong pagka-amigo. Karon amigo na lang. Hantod sa amigo na lang gyud. Nagkalayo na mo sa usag-usa. Now, ang nakadaot sa usa ka tawo igsuono, kana bitaw grabe ka depende sa pagbati. Akong usbon. Ang nakadaot sa usa ka tawo, mao ang pagdepende grabe sa iyang pagbati. The person becomes destroyed when he's totally dependent on his feelings. Now, again, we're not saying feeling is wrong. In fact, love, part of love is having to feel good about the thing, about the person. Pero, kung puro lang kapagbati, wa gyud kay kapaingnan igsuon. And we keep telling this. Nga naman, Pastor, ingon sa Jeremias 17:9. Jeremias 17:9, kinsa man makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw niini kamalimbungon ug kalabihan kini kadaot o kadautan. So ang kasing-kasing meaning nagpaabot sa pagbati, limbungan kaayo, mauna nga ingon ang Biblia nga dili matukib ang pagbati. Mauna nga dili nimo basihan ang pagbati lang kung ikaw mo decide sa pagigugma. Amo ning gibalik-balik no sa cutting edge sa iyang professional nga ganahan ang magminyo, mulantaw ka sa tao sa gitawag natong wife material ba siya or husband material ba siya. Unsa ning pagkibaw nga wife material or husband material? Tan-awa sa ilang panimalay, kantigo ba siya mo atiman sa iyang ginikanan? Kantigo ba siya mo atiman sa iyang mga igsuon? Magpakita na sa iyang saktong buot sa iyang hunahuna, kung mahimo siyang bana, maayo siya. Pero kung sa iyang ginikanan, bastos siya, di siya mo respetar og kanang naas katungod, siya lang ang sakto, niya imo ng banahon, na wag yu kay ugma igsuon.
So tan-awon nimo ang usa ka tawo kung ganahan na kang muminyo kanang tawhan ba ayaw lang bati. Ambot uy basta magtapad mi mukurog yug ko. Wa gid nay kapaing na nigson mo nang mubati galing ka dili na saktong basihan lang sa gugma. Tan-awon nimo makabarog ba ni sa iyang tiil? Makabarog ba ni sa iyang katungod, katungdanan, responsibilidad? Makabarog ba ni asbana? Or sa mga babae, kaning bayhana ba, gwapa ra ba niya, wa di ay tarong sa balay, di kanti gumuhugas, di kanti gumulaba, di kanti gumuatiman sa panimalay. Igo lang pagwapang naibawan. Natoy usa ka hubog, palahubog nga negosyante, ngadto siya dito sa bar. Pagsud niya sa bar, nakadungog siya tingog nga perting aninduta. Lami kayo mo kanta, nahigog magigibati gyud siya, ay grabe ni bayana, ako gining minyoon. Paghuman sa iyang kuan, paghuman sa kanta atong singer, wa gyud niya biya gipakaslan gyud niya. Sa Amerika makasal man kadayon. Gipakaslan gyud niya pagkabuntag igsuon nahuwasan na ang iyang mga pangutok. Kanang natarong na ba siya ba? Pagtanaw niya sa babae, parte mo tayong mautag naong. Sao naman sa iyo pang ano. Yan, himata naman ng iyang asawa. Nya kay bawman siya, commitment is commitment. Pag tanaw niya siyang asawa, tanaw niya, lipay kay yung babae niya siya, pertingan sa man ako nasudlan. Pero kay bako iyang gibuhat para masulbad to niya, igiingnan niya ang asawa, kantahan ni kanta. Nagsigar taong kanta ang babae para magpabili ng iyang pagbati. Igsuon, hinaot, wa ni mo na higugma at tungod kay maayo mo kanta. Amen. Now, nganong ang gugma dili siya feeling? Kisa sa inyo ni Agi og biology. Usa lang ni Agi og biology ninyo, duha, tulo, upat. Ngano mo ni Agi og biology nga apil manas high school? Ha? Nilaktaw mo? Na-accelerate ko, pastor? Nganong importante man ang biology? Kung nakabalik ka sa biology igsuon, or kani higher years, physiology. Unsa man ang biology, the study of life, di ba? Unsa man ang physiology, the study of the normal functions of the body. So pag ingong galing physiology, gitanaw para asa ang abaga, para asa ang kasing-kasing, imong tinai, imong unsa pang mga parte sa lawas. Gitlantaw unsa nila pag work together. Mo na physiology. O gitudloan ta sa biology, gitudloan pa ta sa physiology, nga naatay gitawag nga chemical sa atong lawas. Naatay gitawag nga hormone sa atong lawas. Kung muigo ka o gitawag nga hormonal imbalance or hormonal transition, ang imong pagbati lahi. For example, kisa sa inyo ang nakaanak na anak kay anak, nakaagi kag pagpanganak. Okay, tasog kamot. Nakaagi mong pagpanganak, kay kamo may makasabutan eh. Okay, naog na antiyan, naog na ang kamot. Wa mo kabantay, pag human ninyong pagpanganak, within the span of 2 to 3 months, mubati ka og depression. Nganuman, kay ang imong lawas, nag-transition mo, nagsuka-suka ang uban sa 2 months, 3 months, kay naay hormonal changes sa lawas. Pag panganak na nimo, nawala naman ng baby, nibalik na pod ang imong hormonal balance sa normal nga wa nay baby. Ang epekto sa imong hunahuna, depression. Muna na yung mga asawa, no, pag panganak nila, ang tanaw nila sa ilang bana, tunglo. Kay ikaw ang naghatag nako og kalisdanan. Gusto na kong mamatay ng dahil sa iyo, you know. Lahi, pero kana siya, mawala ra na paghuman sa pipila ka bulan. After on the 3rd, 4th month, may na, mahal kita kahan, gimingaw, yung kanimo kada adlawhan. Pero ni ato, sige kang panunglo. Kay, wa ka nakabantay, imur da itong kaugalingong pagbati. Tungod kay nag-usab-usab ang imong lawas. Mauna, kung absent ka sa biology o physiology, wadyo kay kalibutan, ani? Munang ayaw gyud mo absent. Amen. So, ang atong lawas na ay chemical, na electrical impulses, na anay mga
muhatag na siya impact sa imong brainwaves, ang imong utok muhatag pud og signal aron imo nang bation. So kung wa ka kasabot nga nung ingana imong gibati niya, nagpatuyang ka, ikaw ray alaot igsuon. Ayaw gayud nimo hunahunaang ang imong gibati mauna gyud na siya. Kay kana siyang mga pagbati temporary psychological disposition. Unsa na siya igsuon? Temporary psychological disposition. Kumbaga, kanang gibati nimo, that is only for a given moment, maunang panahon na. Pero dili nabot pasabot mo, lahutay na hangtod sa hangtod. Karon suko ka. Unya, pag peace na mo, love na pud nimo siya. Muna'y psychological disposition that is creating an impact on how you feel. Muna, importante kayo nga atong masabtan ug sabton pag-ayo nga ang pagbati dili lang na ang basihanan. Nganong pakaslan man nimo siya, loves man ako siya. Unsa pa kay baba mo nganong sa atong premarital counseling, ang first question is why are you marrying the person? Nganong imo man siyang pakaslan? Kay ngano gusto namong sutaon kung emosyon ra ba ni or tinuod ba ni? Og tanang minyo na mosulti og. Kay sa usa pa ka mo minyo, daghang pagbati, pero minyo na ka, kalimting pagbati. Mupiyong na nga Lord, mauna gyud ni Lord. Salamat gyud Lord. Mauna nga ang kaminyoon is not a word. It is a what? A sentence. Life sentence. Once maminyo ka, bisag text ka paron kay nagwali ko, ang Ginoo naglantaw kung kinsa imong kasturya. Amen. Amen. Nagtudlo si Pastor Gugma, pero akong katik, man kinidida. Ngano makaiba ko, nagsigi kang ngisi niya, seryoso ko. Klaro kayo nga wa ka naminaw? So kung gusto kang mo text, ayaw ipakita nga nausab ang imong naong kay maklaro man ka. Bisag nalipay ka, seryoso lang gabon. Ay na imong tapad, inaog lagi ng imong cellphone. Amen. So, ang gugma, dili, pagbati. Ako ginang gi-emphasize, no? Gihatagan akong taas-taas nga panahon para atong masabtan, dili, sakto nga basihan ang pagbati. Especially kung usa ka nga tao, nga bation kaayo. Sa in English pa, you are an emotional being. Kung emotional ka, kanang mga artist, nganong maka-drawing, nganong maka-express og tarong, kay gigamit sa Ginoo ang ilang gasa. Pero kung di na nila bantayan, maupoy makadaot. Daghanang mga harianon unta. Daghanang untang nadato unta, maayo unta. Pero tungod sa mga pagbati, nangagusbat ang ilang kaugmaon. Because unable to control the wrong understanding sa ilang mga pagbati. So ayaw gamita ang pagbati as the ultimate index in measuring love. Dili nimo gamiton ang pinakahingpit nga sukaranan kung nahigugma bagyog ka. Kay mausab man ang imong pagbati. Niadto nahigugma ka kay gwapa. Nya karon kay sexy body man niadto, karon kay siksik body naman. Niadto Coca-Cola, karon in cans. So, mausab gyud ang figure, no? Pero ang kasing-kasing, mao gyud ang imong giminyuan. Niadto sa pagkadaga, grabe ang lawas, nipis. Karon minyo na mo, grabe ang lawas. Grabe gyud. Mao ra gina ako masulti. Grabe. Pero dili mausab ang imong pagbati kay ngano, giminyo man nimo dili ang iyang lawas kundi ang iyang pagkatao. Atong pakpakan ang mga naminyo na kay nakapili silag sakto sa ngalan ni Jesus. Ingon to sa sakto ba ni? Sakto na oy, naminyo gud mo. Amen. Ang pagbasol sa kamatayon ra na mabati. So atong tanawon, una ang gugma dili lang pagbati. I took times because I wanted us to really understand. Sama pud na sa negosyo, no? Kung nagnegosyo ka kay nibati kang mutubo na, nya kung wa ni tubo, wa na. So kinahanglan naagyo kay saktong pangutok, compute,
gama kag feasibility study, gama ka og whatever so that you can make the right decision. So sugod ta sa atong pagtunan, mao toy intro na ako igsuon. Ay, halamat sa Dios. Ang gugma dili pagbati. Sige, bati pa more. Ikaduha, atong tan-awon ang mga bahin-bahin sa gugma or dimension of love. Ephesians 3:17 to 18. Epeso 3:17-18. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mogamot ug malig-on ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios. Makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad, kataas, kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. So, upat ka dimension na. Kung ikaw arkitekto o engineer, kasabot ka sa dimensions. Width, breadth, depth, ug height. Upat ka pagkabahin-bahin sa usa ka butang nga imong sabton kung gugma imong pagaisgutan dinha sa Ginoo kinahanglan makasabot ka unsa kalawom, unsa gikalapad, unsa gitas-on ug unsa ka hilaw mo niini. How wide, how long, how high, how deep. Okay? Gilapdon, gitas-on, pataas o pagpalawom pa. So atong tanawon, upat man nya ato maning nakatunan in the past, ato lang i-refresh atong kaugalingon. Unang dimension sa gugma kay naamay gitawd nga wide, long, deep, and height. Ang una nga dimension mao ang gitawag natong passion. Okay, unsa man ang passion, pastor? Ang passion mao ni ang imong kusog nga pagbati sa butang nga imong gustong pagabuhaton. Mao ni ang sa in English pa ay strong or extravagant fondness of something or someone. Ganahan kay kaani. This is what you would do if there is freedom of what you can do. This is what you will choose. So ang passion mao ni ang imong ganahang pagabuhaton. Kung dili hisgutan ang kwarta o imong obligasyon o trabaho, mao gyud ni imong pagabuhaton. That's your passion. Mao na ang imong fondness of doing something. Now, unsaon man nimo pagkabalo, pastor, kung mao gyud ni ang akong passion? Well, simple lang. Kung naa kay gitawag natong enthusiasm. Naay unsa igsuon? Unsa man ang enthusiasm? Ang enthusiasm mao na imong kadasig. Muna imong mupasaka sa imong tingwa. Bisag alauna nas kadlawon nagsigi gyapon kag trabaho kay ganahan kay kanani. Di ka nagbantay, wa ka naglantaw sa oras ang imo ring gibuhat ang imong gustong pagabuhaton because you enjoy doing what you are doing. So kung mangita ka og tinuod nga gugma, ang usa niini igsuon naa kay fondness of this thing. Kung negosyo, ganahan ba ka nga negosyo? Kaya di man ka mulahutay kung di ka ganahan sa imong negosyo. Kinahanglan ang usa sa sekreto sa negosyo, ganahan yung ka ana. Or you have fallen in love with it. Ni adto di ka, pero karon grabe di nakakatuog kung wa ka ani nga kalihukan. Ako siguro igsuono kung mahimo kong negosyante, makakwarta siguro gyud ko pero di na ako ikalipay sama sa akong kalipay sa pagpamastor. Kay mo umay gibutang sa Ginoo nga passion sa akong kasing-kasing. Ikalipay na ako na kasulbaran sa solusyon sa katawhan nga naay suliran, kausaban sa ilang kinaiya. These are what makes me happy. Not the amount of money that comes in. Although makalipay gyud na kay makapalitag butang, pero dili ikumpara kung asa gyud ka makakaplag og gitawag natong kadasig sa imong gibuhat. Now, kung gusto gyud kang may bawaan mao na imong pasyon, isulti ta na akay kadasig, you have enthusiasm. Grabe, malipayon gyud ka kung kini imong buhaton. Ikaduha, na akay gitawag nga pursuit. Na kayon sa igsuon, wa ka basta ni buhi ana, naningkamot gyud ka nga imo nang makaplagan, naningkamot gyud ka nga mao kana ang imong pagabuhaton. The proof of passion is pursuit.
ang pamatuod or bunga nga naa kay pasyon anang butanga mao ang imong tinguha. Grabe nga tinguha. Now, na ako'y nakatunan nga word nga inertia of madness. Laglisod ko og sabot ana sa Binisaya pero suwayan ako pangitaan og translation, no? Inertia of madness. Ha? Sa pastorasyon eh? Inertia. Inertia of madness. Atong tanawon unsay sultis Binisayaan ni. Naanay nakakuha sa translation, inertia of madness. Grabe, live, nagngitag translation. Unsa? Pastora? Inertia, madness. Okay, unsa may buot pasabot ana? Inertia. Salamat sa mga maalamong musulti. Okay, inertia. Kamu be? Igo na mo mangurik ha? Inertia of madness. Okay. Ang word nga inertia, walay paglihok. Okay. Walay paglihok. Mo'y ang hubad ani nga translator. So, inertia of, inertia. Hay! Inertia of madness. Okay. So, walay paglihok nga kabuang. Taday na na, maoy gisulti dire. So, when a person, way hunong, buot pasabot. Salamat sa akong translator. Kung mao ka na ang imong passion, wala kay pagpugong aning butanga. Dili oras, dili kapoy, ang makapahunong sa imong gitrabaho, kay ganahan mangyud ka. And that's what passion is all about. Ingon sa Salmo 8:3 ngadto sa 4. Ang ganahan kayos Ginoo, tan-awa. Salmo 8:3-4. Inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan ug kabituonan nga imong gipahimutang, makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bili? Ug nganong imo man siyang giamumahan nga tao raman unta siya. Kaning Ginoo ang gisgutan na, ingon ang Biblia, ang atong Ginoo, grabe ang paglantaw, pagbati niya sa katawhan. Nga bisan kaayo sa kalangitan, gibutangan niya langit nga way puste. Kasi nagbuhat og kanang atop nga way puste ay. Di ba? Unless nga imong gibitay sa taas, naagyapoy nagawid, pero ang langit way puste. Way nagahawid. Makalingaw tanawon ang gibuhat sa Ginoo. May eroplanong mulupad, wa gyud ningon nga nabangga tungod kay naigo sa puste sa langit. Pero bisan unsa pa ka amazing. Wow. Kahibulungan, wow. Imong makita nga lami unta ang gingarian sa Ginoo, pero ngano nitagad yun siya sa tao. What is man that you are mindful of him? What is man that you would visit him and take care of him? Unsa man gyud ang tao. Muna din nimo makita nga naay pagbati, paghigugma, paghunahuna ang Dios sa tao. Muna kung nag-inusara ka, ni bati ka nga muragway nagmahal nimo, excuse me. Ang Ginoo gikan sa pagka-Dios ninaong, ingon pa to nga ni adto na as palasyo karon ni puyo og bahay kubo. Tungod sa pagbati sa tao. Ni adto hari karon nagpakaulmigas. Pinakagamay nga di tan-awon para lang sa tao. So kung imong tan-awon ang pagigugmas Ginoo, siya gyud ang nagmugna niini nga bisag unsa ka maayo ang gingarian sa Dios sa kalangitan, ninaog gyud siya tungod sa iyang pagbati, paghunahuna,
paghatag og maayong pag-amuma sa mga tao. So, una, mao ang atong gitawag nga passion. Ang tinuod nga gugma naay gitawag nga with or atong tawag passion. Ikaduha nga dimension o pagkabahin mao ang atong tawagon commitment. Unsa man ang commitment, pastor? Ang commitment mao na ang imong pagkagusto sa usa ka butang or usa ka tawo nga imong gituhuan. Ug ang commitment mao na ang imong paghatag sa panahon ug sa imong pagpangita sa dili ka kapugngan kay ganahan kay kang muna-huna aning butanga. Is the willingness to something, willingness for someone you believe in. Mao na ang commitment. You are willing to give your time, your passion, your pursuit, and you are thinking. Mo na imong commitment. Na unsa man ang commitment pa? So mo na gitawag natong staying power. Unsa ang commitment? Nga bisag unsa pa kaguliyang magpabiling gyud ka. One time nahagit ang among leadership sa Execom sa CPMA. Nga ato na lang ning buwagon kay di magyud tawag kani dili nato we cannot control ang mga pagbati sa tao. And there was a point in our group na nakaingon gyud, murag mauna ni ang panahon nga magbuwag-buwag ta. Pero naay ni barog usa, kamo, pero ako magpabilin ko. Bahalag unsa inyong desisyon, pero ako magpabilin ko tubag sa usa. That's what you call commitment. Commitment is the staying power to stay regardless of the condition. So kung committed ka sa usa ka butang, bisag naa pa mo'y outing, mo practice gyud ka. Bisag naa pa mo'y date sa imong mga amigo, mungadtog gyud ka sa simbahan kay naa mo'y rehearsal. Bisag unsa pa kakapoy mo basag gyud kag Bible mo ampos Ginoo kay committed ka niya. Amen. Maayong buntag. Kay committed ka sa Ginoo kung alas 7 ang simba, alas 6:45 naa na ka. Sa oras, alas 7 na. Alas 7 na! Nagkagubot-gubot na. Kaya na-late na din siyang mata. Ito, mga to. Nilakaw na yun. Nigulang ni short, nagsinina, biyahe dito sa simbahan. Dito na ni tuslo sa iyang tubig. Okay. Mata na ko. When you're committed, bisan unsa pang kahimtang, dili ka mausab. Mayong buntag. Muna siya, na ay mga tao na sa networking business, bisag unsa pang bagyo giagian sa ilang networking, magpabili na gud siya. Kay naa siya'y commitment. So the commitment you are providing is a dimension of love. Kay nahigugma man kas imong produkto, nahigugma kas imong gibuhat, dili gyud ka mo biya. Ang uban sa ato, naara diri kay convenient, kung naay gamay nga kaguliyang, biya dayon. Muna yung why commitment. Meaning, you are just here for your own convenience, and then when you are inconvenient, you stay away. That's not commitment. In fact, sa company, hatagan nila loyalty award ang mga nagmatinud-anon. Sa simbahan, pastor, ang Diyos natong kalagaran mo, imuhatag nimo o ganti sa imong pagka-matinud-anon. So, ang commitment is an obligation you have put on yourself. Obligasyon nga imong gihatag sa imong kaugalingon nga nagpugong sa imong kagawasan. Okay? Imong commitment, mao ang unsa igsuon? Mao ang obligasyon nga gibutang nimo sa imong kaugalingon nga mupugong sa imong kagawasan. But pasabot, even if you are able to do whatever you want, because you're committed to something, you are not going to do it. Igsuon, musulti lang ko anino para di ko magbalik-balik. Pag Domingo sa Ginoo, dili na family day. Unahon gyud ang Ginoo. Can you imagine, nganong pwede man sa inyo nga dili sa pastor? Kung pwede mong mag-day off og Sunday, nya di manimba, pwede po dunta na sa pastor kay pareho raman tang anak sa Ginoo, para tang giluwas, gipasaylo sa Dios. Amen.
What happens kung kalit na lang no pag Domingo nanimba mo, wa mi nanimba. Nganong wa mo na, wa pastor, nganong wa ka nisimba? Family day na mo. O sa yung nanaon sa pastor? Nabuing. Can you imagine that? Ang pastor wa ni simba, wa nagwali kay ngano nag-family day mi. Kamura di ay naa. Di po kakaingon, bitaw no, kailangan po nila pastor og family day oy. Nganong Domingo man? Oh, kamura di ay mag-day off og Domingo. Ang amo kung day off Lunes. Kung kanusa nanarbaho tanan, wa may kuyog kami na lang. Pero kamo Domingo mag-day off, mangaligo pagdagat. Mayong buntag. Ingon sila, bato-bato sa langit, tamaan bukol gyud unta para makahinumdum. Igsuon, when you say you're committed, bisan pa nga naay outing, nga naay award. Simba gyud ta. Di gali mo kay numduman na, ang numduman si pastor, unsa kag si pastor po'y mubuhat ani no? Ang pamilya ni pastor, worship leader si Chanel, wa. Ang tighatag sa video, wa. Tigsaya, wa. Kaya nga nag-day off sila, oy. Di na mo mabuhat. Kaya nga committed man mi. Og kamupod, gi-expect pod unta na mo. Can you imagine? Nagluto kag lami, pag abot sa panahon sa kaon, way nanunga, sa imong bation. Di na kamuluto sunod. Last na to nga luto. Palit na lang mong Jollibee. Pareho rang lasa for the last 30 years. Maayong buntag. Pastor ay, side issue niya. Gugma man na igsuon. Gugma galing, committed ka. Wa na itaw. Ina imong tapad. Gugma ba kang Pastor Centino? Kami no, committed mi. Gitawag mo mis Ginoo. Nya kamo. Committed pud oy. Amen. Mo padingog pud taon. Alkansi man ni aning higugma kami ray ni higugma kamuwa. Kinahanglan two-way traffic baya ng gugma. Amen. Mo nang mag first gen galing mi, expect yun mi kumpleto among first gen. Kay kumpleto man mi. Amen. Say manggod pa sa akong gibati lahi ba? Ang gugma dili lang pagbati. Unsa ang gugma? Ikaduha? Committed. Amen. Nya pastor, wa man jud ko kato nga. Committed pa man gihapon ko nimo. Ako lang mangutana, committed pa ba kanako? Amen. Sa Tagalog pa, naay tay karaang mga awit dere. Bisaya gid siya ba? In English gid niya, I'm committed to you. You're committed to me. Tutluan ni pastora ang siya, sister, ingaan ni siya committed. Committed. No, committed. Committed. No, committed. Committed. So kata na siya, I'm committed to you. You're committed to me. May pa siya kay nasakto niya. Pero kita makasulti pero hinaot makita pod. Amen. Ang tanang committed musultig amen. Ang wala mag-commit sultig siya gito amen. Na ay usah nabilin Lord tabangi mi maluwas ang igsuon. So, one, unsay first dimension sa gugma? Passion. Number 2, commitment. Number 3, pleasure. Unsay ikatulo? Salmo 16:11. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ana ang imong presensya naghatag kanakog tumong at tumang na noon, tumang kalipay. Og nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Nagdalag unsa igsuon? Katagbawan. Nagdalag kalipay hangtod sa kahangturan.
So, usa sa component sa atong gito nga gugmas Ginoo naagyo kay kalipay. You enjoy it and you are pleasured by that love that you are experiencing. Di man mahimong nahigugma ka, sige mo glalis. Higugma galing, naagyo na'y kalipay, naagyo joke-joke sa kilid, naay pislit-pilsit sa hawak. May nga na sa, hey! Ayaw pa! Ayaw pa! Pero sige lang, ayaw pa! Ayaw pa! Naapod pa'y fun time together. Kaya mao man ang kalipay, no? Ingon baya sa Bible, Proverbs 17:22, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Nganong balatian ka dahil kasigig sakit, di makamalipayon. O mo kabantay, ang mga joker nga lalaki, dali makauyab. Kaya daghang babaeng masakiton. Joke. So, kung naay kalipay, tumang kalipay, makahatag nig kalipay sa imong passion, sa imong commitment, ug tungod kay nalipay ka sa imong gibuhat ug naghatag nig pleasure, delight in your life, you continue to pursue this angle of love. Mauna siya, kay ang kalipay, apil sa paghigugma, nato sa isig katao nga namubhatag natog saktong pagbati. Ikaupat tungod sa oras no kay nag-intro naman ko mulas nako. Ikaupat sakripisyo. So una unsa to dimension? Passion, commitment, pleasure og sacrifice, sakripisyo. Unsa maning sakripisyo? Mao ni ang imong gustong i-give up for the sake of the other. Katong gipangutana ko ni Mike Murdoch, kami lang duha, ingon siya, son, what would you want from God that He gives to you? Write 3 things as your life goal. Paspas kayo, suwat ko dayon, tulo. Sa gusto na ako, buhaton sa Ginoo nako. Pag human, ingon siya, okay, flip the paper, write down what you are willing to give up. Wa nako kasuwat. Hantod karon na pagyapon na human. Ngano? Sakripisyo man gud ni. Grabe imong sigarilyo, grabe imong pamalikas, pamakak, karon kay naa naman kas Ginoo. Mo sakripisyo na kaaning mga butanga. Grabe na ato mamakaka, moingon gud ang yawa nimo, grabe pud mo nakalabo naman ko nako. Ayo pud ana. Grabe ka bakakon. Pero karon naa na kas Ginoo ang gugma sa Dios mo pausab nimo nya dili na nimo ipadayon sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nga willing mo sacrifice, musulti og. And you know, sometimes sacrifice is very inconvenient. Lisod. Ang sakripisyo muhatag nimo uncomfortable times. Di gyud ka ingon nga at peace sometimes because you're willing to go through the process. And because you are in love with the person, ganahan ka, bisag wa kay kaon, puasahan nimo para maayo lang yun siya. You're willing to do it because you love them. Bisan pag inconvenient nimo na. For example, no, katong na-COVID ko, unya akong anak directly exposed. Si pastorasyon nilang yun ang gi-isolate man mi. Ang ihanay mi kwarto, maraming mga hari. Akong taon, misis, mooy nag-prepare sa among pagkaon, naghatid, nag-deliver, mura siya glalamu, food panda at the same time. Reklamo gali si Chanel kay iya namang sukod man mitanan. Pag-abot kang Chanel, sukod pod. Katong naamis lamisa, naay sukod pero makabalik man ka. Yan naman siya second floor. Maingon siya, ma'am, mami, wala ba ni additional? Yung sa dili. Taas kayo ng inyong lugar. Maura na. Ya, akong isuon, si Joy, na inana po dahil sila. Isolate po diya mga anak. Siya po yung magatod-atod. Ingon po ni Pau Pau, katong iyang eldest. Mami, can I have one more? No. You're on the second floor. It's too long. Mauboy ilang reklamo. Pero sila nga nihatag sa sakripisyo, di magreklamo sa ilang kaugalingon. They're willing to do it. Nga naman, because they love the people that they are serving. Atong pakpakan ng Ginoo igsuon. Ingana man po ng Ginoo sa ato, bisag dili ta angayan amumaon gyud tas Ginoo.
Bisag grabe na ta ka, badlungon, naalang yapon ng Ginoo. Ambot lang, no? Bago pa lang kang nangayog pasaylo, buhat na po kabalik. Mangayog pasaylo, mupasaylo lang yapon ng Ginoo. Pero kung kita pa to, ayaw na, binuangan ra ko nimo. Pero the Lord knows our heart. Kabalugod siya. Mo nang He was willing to give up His own life. Willing siyang mo sakripisyo, ihatag iyang kinabuhi para lang sa atong kaluwasan. So, ang pangutana, unsa man klaseng gugma ang imong gisakripisyo, mapabati ng gugmaha ngadto anang tawhana. What kind of sacrifice have you given up in order for your spouse, your loved one, your husband, your business, if you love your business, that you do it? Ako ning testimony, no, personal, this last December 16, Odette, hantod karon nagsige kaya po kog relief operation. Nay nangutana, Bishop, nga nung muragwa man kay kakapoy. Iko sa ito na kapoy baya, pero malipay man kasi mong gibuhat yun. It gives you satisfaction in the heart. Katong nag-real men me last Thursday, lipayan ako ito kay ngano, nag-deliver og 1,000 sheets para sa mga kasimbahan ng nadaot. Mo to'y last nga delivery. May na lang kay ang gigamit namo nga truck, 10-wheeler. Perting dako sarado ang dalan dinha sa agianan. Pag humana mo sa real men, mga 14 mikabok nga kalalakinan, manguli na unta, nakababag man ang truck. Lipay kay ko kay ngano, napugos gyud sila gahakot. Ingon tong sa pastor, dugay na kay kung kabuhat ani. Salamat sa Dios kay pahinumduman ka. Nay usa nag-ingon nga, pastor, muli unta kog sayo kay gubang akong sakyanan. Wa ka pa uli kay patabangon pa kaghakot. Nahuman ginamo mga 2 hours and a half ang among hinakutay sa 1,000 sheets. Napay mga nangasamad kay hait. Pero kay ka testimony, lipay kay sila bisag kapoy ug hago. Ingon ganitong usa nga, di to masuko ako asawa kay gibidyuhan man nga nihakot gyud ko wa ko laang giadtuan. Ginagpamatuod nga nihakot gyud kuno siya di siya kasab-an. Ingon tong usa, i-forward nako brada para ako pong ipakita. Murag pareho rag kahimtang tong duha. Anyway, so nanguli sila malipayon. Pero ang testimony mao ni, the next morning Saturday, nito nga ang usa. Pastor, grabe ang Ginoo nga naman. Guba man tong akong sakyanan, kaduha gyud ko nagpa-change oil unya, guba gyud ako sa kay nagkalo ang lana tungod kay nag-overheat. Usay nito pastor, gi-check up na pud namo sa laing mekaniko. Di guba. Ayo ra di pastor, wag gyud koy gidugang na. Mao ra tong gasto gapon. Tungod na kay nihakot ka. Wa pa ka nihakot, guba lang gihapon na. Ingon kita, bitaw pastor, kuha ko nihakot, guba gyud siguro ni. Iko mubuat biyag milagrong Ginoo. Imong uno na, adi o di. Kapilan, duwagod ka mekanikong inon, guba gyud, naghalo na ang langis ug ang tubig. Nya ingon biya sa kanta ni Sharon nga di gyud na siya pwedeng maghalo. Guba na gyud. Gidala niya sa lain na pumikanik, katulo ingon nga dili guba maayo ra. Tungod na kay niha, ni sakripisyo man. Ni sakripisyo kakot basta pagkabuntag ipamaulan tanan ang mga nihakot. Wa na may mga exercise. Ako gipamaulan mako pero wa pa mo ko nahuman. Nag-distribute pa mi pagka next day. Pagka Sabado, pagka Biyernes. Your sacrifice is a proof that you love what you do. Amen? Kung di ka willing mo sakripisyo, wa na ka nahigugma sa imong gibuhat. If you're not willing to sacrifice, you are not in love anymore. Munang imong tudloan imong kaugalingon. Convenience na imong gipangita o tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma, andam mo pailob, andam mo sakripisyo. Mula hutay, mulaom gayod. Og tanang nahigugma mosulti og Ginoo tudloi kami magpabilin sa paghigugma. Karong panahon sa Valentine's, naghinumdum kami sa gugma ng imong gihatag, pagsakripisyo, pagbati, nga makahatag og kalipay kanamo bisan pa Ginoo sa among commitment among mapadayag kini dinauna sa imo ug sa katawhan nga imo pong gikamatyan. Gamita kami sa pag-alagad, magdala kami kalag sa ngalan ni Jesus, dili namo hunungan ang pagpangalag kay mao may rason ngano kang namatay sa krus. Gamita kami ug ang among commitment to pursue this in Jesus name.
Amen. Ug tanang committed musulti og Amen. Atong pakpakan ng Ginoong Dios. Praise God. Okay, ang gugma dili unsa? Dili Pasok anon. dili siya pagbati. Ang gugma dili ra pagbati. Pero kung may gugma ka na kay pagbati. Pero dili siya dili siya pagbati lang. Aduna siya dimensions sa itong upat ka dimensions. Passion, commitment, ano sa to? Pleasure, o sacrifice. Okay? So, mao ka na atong i-analyze ang atong kaugalingon. Yung tanay gugmas Ginoo niya, di po deta mo sakripisyo. Murag, sayop atong definition sa gugma. Yung gugma ta sa atong bana or asawa, pero wala po'y sacrifice, wala po'y commitment. So, naay question sa atong definition. Amen? May ganing pulos Ginoo no kay mutarong sa atong mga panghuna-huna. Mutarong sa sayop nga mga gituhuan. Kay ingon ang Biblia, you will know the truth and the truth will set you free. Hatagan tagkagawasan. Natay mga na-adapt nga mga sayop nga mga pangtulunan, sayop nga mga pamaagis kinabuhi, pero ang pulong sa Ginoo may magtarong kanato. So nituo ko nga sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, naay gitarong, naay gitulid, naay gi-straighten ang balang espiritu sa inyong mga huna-huna, kasing-kasing o kinabuhi. Ug kana mo epekto sa atong kinabuhi. How we live our lives. Dili kita magpaday, nakita na ito, sayop bita ito nga panghuna-huna, sayop bita ito nga pagtulunan, karon mo decide ka, dili na ko magpadayon na ito. But I'm gonna walk according to the precepts of God. Amen? Amen. Tindog tang tanan. Valentine's na ugma. Praise God. Katong nagkinahanglag healing sa relationship, ato nagyampo nga adunay healing mahitabo, adunay milagro nga mahitabo labi na sa panimalay. Og sa mga tao nga surrounding us para atong ipadayag ang gugma sa atong Ginoon Diyos. Itasin yung kamot. Ginoo akong giampo, gipanalanginan ng imong mga katawhan. Salamat Lord sa pagtarong sa huna-huna o sa kasing-kasing. O kini magaepekto sa ilang mga kinabuhi, sa mga magtiayon, sa ginikanan o sa mga anak. Lord, bisan pa sa mga maghigala. Salamat Lord nga dunay kagawasan pinagi sa imong mga anak. Ug akong gideklara nga kato mga strongholds, mga sayop nga huna-huna, bungkag pinagi sa imong pulong. Ang imong mga katawhan mo gawas ning lugar nga adunay kagawasan sa ilang kasing-kasing ug kinabuhi. Lord, aduna sila kagawasan sa pagbuhat sa imong pulong. Aduna sila kagawasan og success, kalambuan. Og Lord, mahimo silang successful sa tanan nilang buhaton this week. Akong gideklara, nga ikaw ang mag-una kanila Ginoon Diyos, ikaw magagiya, ikaw magahatag og pabor, og magahatag success sa tanan nilang buhaton. Og ang imong proteksyon anaa sa imong mga katawhan. Salamat Lord, sa ilang pagpalakaw, ang kalinaw, magauban kanila, gamiton nimo sila sa pagsangyaw sa imong pulong. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. O tanan mo yung onog? Amen. Your success, Tarson, and every believer is a disciple maker. God bless you. Kato mga first-timer, palihog, ari lang ta diri. O we would like to be connected to you. God bless you.